Usa ka lalaki nga igo lang unta mutabang sa usa ka disgrasya sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang patay human nalatayan og truck. Laing 7 ka mga tawo samdan. Nakaalerto si James Paulo Yap. Patay ang 42 anyos nga lalaki human kini nalatayan sa usa ka wing van truck sa barangay Mandangwa sa Balingasag, Misamis Oriental pasado alas 11 sa udto adlawng Martes. Sumala sa traffic investigator, ang biktima igo lang mitabang sa duha ka mga samdang rider human kini nagkabangga sa lugar. Doon pa sila sir kay kuan man sila nagmotor man sila na nakalabay sila sir ba. Sa ila sir ka matinabangon niunong sila kay motabang ta. Wa siya kabantay nga nagaguros na tong wing van nasugok siya. May na lang daw sir matod sa mga nakakita dito nga katong duha man sila. Katong isa sir natulod itong namatay mo tong wala na apil. Gibutyag sa driver sa maong wing van truck nga nawad-an siya og preno, hinungdan nga iyang gikabig paingon sa tuong nga bahin sa dalan. Wala niya nakita ang mga tawo sa atubangan. Tungod nagsunod matod pa siya sa usa ka dump truck. Gawas sa namatay nga 42 anyos nga lalaki, gidaro sab sa maong wing van ang 7 ka mga tawo ug laing mga sakyanan. Nasugok nga kuan isa ka motor nga naay naglingkod nagsakay nga duha ka babae nga nasa daplin kay naglantaw gyapon sa bangga nga naitabo sir ba. Napoy isa ka tricab nga na side seat gyapon niya kay nagyapon dito nagtambay naglantaw. Then ang last din nga nasugok nitong wing van katong sakyanan nga mo gyapon sir naghunong gyapon dito sa daplin kay naglantaw gyapon sa katong nagbangga nga duha ka motor. Hinoon mga minor injuries lang ang naangkon sa 7 ka mga biktima. Sa karon, aduna nay inisyal nga panagsabot ang tag-iya sa wing van truck ug kabanay sa namatay nga biktima ug mga samdan. Butang nga dili na sila magpasaka pa og kaso. Pahinomdom sa kapulisan nga likayan ang paghunong sa dalan kung adunay makitang disgrasya tungod peligroso kini. Ako si James Paulo Yap, One Mindanao.